Bisan og holiday, nagparon gihapon ang voters registration sa buhatan sa Commission on Elections Kamalek. Dulan sa 6,000 ka mga registran ang natala sa Kamalek sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Aduna gyapon mga tawo nga midagsa sa buhatan sa Commission on Elections sa Dakbayan sa Sugbo aron magparehistro. Hinuon dili kayo daghan. Matud nila, higayon na kining adlawang holiday aron makaparehistro og makasalmot sa piniliay sa SK ug barangay. Gitugan ni Election Assistant sa COMELEC, Omar Sharif Dilanggalin Mamalinta, nga hanay na ang proseso sa registration. Kinihuman maayo na ang tulo nila ka mga ekipo sa pagparehistro. But fortunately, the following day ato nang na-troubleshoot. So from that day until karon, okay na ang ato ang capturing sa mga applicants. Samtang pahimangno sa COMELEC nga kadtong mga balidong ID ug mga dokumento sama sa marriage contract ug birth certificate lang ang mahimong gamiton aron makaparehistro. Way labot ang barangay clearance o barangay certification ug sidula. Gitug-an usab sa COMELEC nga miabot na sa 5,980 ang nagparehistro sukad sa pagsugod ni adtong Agosto 1. Mula na't pahangtod sa Setyembre 30 ang registration. Basically, sir, we are mandated to open our offices nationwide on holidays and Saturdays. So that will be until September 30 of this year. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.